Maayong adlaw sa tanan. This is Klein, yung admin sa Little Faith, and welcome to the third bay. Grabe, excited kiko bay sa third season sa atong kuan bay. Grabe to, pila ko ka months na wala Lil Fam. We are now back. We are now officially back sa third season sa ato ang Bonfire Sessions, Little Faith Podcast, Bonfire Sessions, and then ang title sa ato ang title bay tawagan na bay or ang theme nga ato ang revolvan sa tibuok na season sa season 3 sa Bonfire Sessions is Love Life. Ay, quite excited mo guys. Dagang mo ma-share ning love life ba kay dira ra man gud tahod god niya sa mga di na lang nato na padayon. So we will be talking about love life, and sa ako ang gi-post dito sa page, if inyohang nakita, nag-elaborate ko gamay dito og unsaon na to pag-dissect kaning love ug life, no? So right now I am now here with a special guest, and when I say special, this is quite a special guest. Usa sa mga unexpected nga friends nga wala ko na-expect nga may himong friend. Di ba? And now she is here with us to talk about love life. Wow! Congratulations, Umayong. Sure na good ni. Mayong hapon, day. Day among tawagan, no? Mayong hapon, day. And dili siguro na ko putlon ang imuhang. Gusto ko nga ikaw ang intro sa myself. Can you tell us More. something about you? Okay. Good afternoon, Lil Fam, and to my friend. Good afternoon. So I am Bonnie. I am the admin of at Bonitas Bling, a page for arts and craft. And si Klein, na-met na ko siya high school up to elementary, may schoolmate me, and we are acquainted also kay kauban mi sa work. Yeah. Super close me to the point na our life is an open book to one another. No. So, taon-taon na gyud nga sukad-sukad nagka-chika mi, siguro last na mong chika kay trainee pa mi, tapos karon taas na akong buhok. So muna siya naingon nga dugay na gyud taon-taon na gyud. Super. Ang last atong chika bay. Tong broken. Feel na ako love life gihapon to. Love life gihapon to bay. Nya karon nga nagkita tagbalik na natay magchikaw nya love life na pud atong istorya. Love life ta pud buo ka ba lang anong ako. Dito mo. Pula na ni. So by the way guys, si Ma'am ba akong itawag si mo, si Ma'am Bonnie Ginte is kauban ako sa work, and as she said earlier, nasa page Bonitas Bling, feel free to drop follow, like sa iyang page. Makita niya dito ang iyang arts and crafts niya. Iyang gina-offer to the public na pwede ninyong ma-avail for a very affordable price. Super affordable. Di lang kung pamilya pang sports pa. Pwede. Pwede ninyo tanan-tanan lagi. So without further ado, ladies and gentlemen, Lil Fam, as I've said earlier, ang atong hisgutan karon is love life. But it's not the typical love life na gugma nga kuan. It's about how would we relate love to life? So I'd like to start off with Day. How would you define love? Like personally, how would you define the word love? So, kagahapon, nag-chat ka, di ba? Like, kanang, invite ko nimo kanang about ano yung topic karon that is love and life. Medyo nakulbaan ko or nalibog ko kung dawatan ako or dili. Pero, bawal, magnaw sa biro, no? Tapos si Klein man bawal ka magnaw. Basig, atngan palang tani. Silingan ra biyata. Basig, wag ka kabalo so, kanang medyo na libog ko or kay super wide manggod ang love, and dili na to siya ma-define into one word or lahi tag perspective about love. But as I have contemplated, nagbasa-basa ko about love. Nag-study jud ko. Nalibog ko nga, marag, kuan man, dili man i-definition ako. Dili ni siya mo definition ako. Kaya kung mag-base ka sa book, kaya wala siya powerful feeling, saan siya. So, if for me, love means being understanding. Kabalo ka nga, no? Kay, ako, sa akong self is,
dili ka makahatag og love kung wala nimo nasabtan ng isa ka tao. Hala na isa pa. Sa advertisement. And yeah. Balik ko na kang ingon. Mm-mm. You cannot give love if wala nimo nasabtan ang usa ka tao. Kay I believe that we are raised in a different family backgrounds. Ikaw lahi-lahi ka. So meaning lahi-lahi ta og way nga giyon sa tapag love. So lahi-lahi gyud ang definition nato sa love. And kung mag-base ta sa definition nga love is a powerful feeling. Powerful siya pero dili nimo na siya ma-feel kung wala nimo siya na understand. So dapat sabton usa nimo. Nga na gud. So what can you say about that? Char, balik back. Actually mali siya. Charge lang. Dili. You've mentioned understanding. Can you share to us? Are there some instances wherein you really need to expand or to extend your understanding? Makaingon ka ba nga kani nga understanding by love na gyud, or in what circumstances have you used understanding? Kanang understanding nga gi-relate nimo sa love? In my personal experience. Paaboton siguro nato ni nga mahawa ni paaboton na to na mawala na. Guys, sa ako ang first episode kato sa season 1 na atoy motor dito ni Agi, and then sa first episode na po sa season 3 na agyud siya motor. So normal man na sa season 2 na atoy truck nga nagpapapdul ni Agi. Normal na siya, guys. Padayon ta, ma'am. So it's a sign na tagaan ko mong motor after Agi. Wala man ta. pag maabot na tao. Pag ma-interview na ta ni Chito sa Muntina. Sige. So, I myself, kay kabaluman ka na, LDR, di ba? Okay. LDR. So, grabe ka gamit or grabe ka gasgas ang word na understanding sa amo ang relationship niya. Maingon po na ako na dili lang din siya ingon nga sa LDR. Kay in tanan jud sa whole coverage sa love is you need to understand. Kay di ba kami lahi mi og religion. Layo mi og kanang location. Lahi mi customs, belief. So kung wala kay understanding sa iyang gigikanan, magbulag ra gyud mo. But the end up day. So, di ba, ingon sa Book of Corinthians that love is patient and kind. But you cannot give kindness if you don't understand. Wala ka ka-understand sa situation. Unsaon mo pag-extend sa imong patience kung wala ka kasabot? Ganun, need na ko sabton ning tawhana. Di ba? Ganun, need na ko sa sabton. Para asa po niya akong pagsabot. Lil Fam, ganina, before me nag-start, ana siya nga, basig wala kay ma-learn sa ako, aday ha, pero look at where we are now, no? Naadyo jay wisdom. Naana ko, naadyo, kabalo ko day, naadyo ko yung ma-learn sa mga tanawa karon. Nakay na-learn gamay pa lang eh. Tip of Lucky lang talit, lucky. For the sake sa ato ang Lil Fam, I would just like to tell you nga, ang ato ang bisita karon had just found her. I think this would be the love of her life nga. Kabalo na mo siya pasabot. And then the plans we are ongoing that I am very happy to have her share that understanding. Especially when you said LDR. Kay para sa ako din, no, perspective na ako ha. To tell you honestly, personally ha, para sa ako agad, dili good mag-work ang LDR. Daghan jud ang nag-ingon pag start na mo dai kabulokan sa ilang comment na uy kanang mababae na kay itsuraan da na nya kanang layo mo unsaon mo pag-assure nga ikaw lang inga na ba diba lisod biskan gani ka mo duha mag-uban mo perminti na aman gani kay times nga mag-doubt ka diba unsa na lang mi nga kanang vice versa siguro ikaw po na kay doubt sa iya di ba siya po doubt sa kunya kanang sa una kay kana after 3 months ay kita kay due to schedule ana or once a month ganun dili gyud siya ingon na typical nga kanang uban mo niya daghan ba kag kanang babae ba no kay gusto niya princess treatment ano pag princess treatment kung virtual char so asa babae og siya
both sides good is dapat may mosabot. So love means understanding good. I think the way nga imong gina-share ang imong love life karon gusto jud nako kayo pangutan-on ang imong partner ba kani unsa pud para siya ang understanding gani since both of you have shared kani mutual nga grabe nga sacrifice ba no? Grabe ay dili siya ingon sacrifice nga Kanang over I would die for you. oh, kanang sakripisyo ba in terms of unsa ba time or grabe nga understanding gyud ang inyong gi-offer both nga to the point abot mo ani na stage. Uy, congrats. What 2 years? 2 years. 2 years mo. 2 years kapit na. Okay. So, when you say love, ang pinakadako nimo nga unsa ba nga word nga ma-attach ani is kaning understanding. Grabe yun, no? Ang pagsabot nimo. So, you have mentioned earlier, dili lang sa love life nato ma-apply ka ng love is equal to understanding. Can you, naa ba kay lain idea nga asa pa, have you ever applied love is equal to understanding to other aspect, outside sa kanang relationship, like, man to woman relationship? Like, anang phrase day nga maingon siya. Para kanino ka bumabangon? Nga na. Mohila ka, dili. Ayaw hila ka. Dili ko mohilak. Para kanino ka bumabangon, di ba? Ang gina-pinpoint ana is para magtrabaho, kanang nga na good nang unsay kanang naga-fuel sa imo nga mobangon, like nga na. So, kung i-relate na ko siya day, kung naman kano nga, kung unsa pa na aspect, example sa work. So, I believe na kung dili nimo love ang imong ginabuhat, dili ka ganahan mo padayon. Kung dili nimo love ang imong co-workmate, kinabay at times na dili ka ganahan sa imong trabaho pero the workmates itself is giving you the fuel to continue, di ba? Sure, So, true. malove man nimo ang imong kauban. So, ganahan ako mo trabaho. Muna sila imong mahimong driving force. Kaya kung ano man good, kung kanang plain lang good, kung dili nimo i-view ang imong ginabuhat out of wala siya gugma. Wala Passion. siya kanang murag meaningless. Kanang ma-feel ko nimo kay ako man good sa kanang workplace kay na makita ko nila ba as kanang dili mo good ko ingon na kanang diri ganahan ko nga side, diri ganahan ko. Ako okay, kung wala na ko siya na experience, why i-judge nimo, murag why i-hate nimo ang usa ka tao, di ba? Kay ay nga na magina sa workplace na siya yung mga factions, maka-experience kay nga niya, di nakaganahan mo adto. But out of kadang perspective di mo sa imong self nga kaya nako ni ana nga I have to do this because I love the people around me. Makatawa lang ko Parang bakit. biskag, ang awan magod biskag wala pa nila na experience na i-judge na largo ba. So but when you love a person nga kadang sa simple lang niya na nagginabuhat sa imuha, kanang ginagreet ka niya good morning, ana ba. Magmuna na mo fuel sa imuha na mag-work. So ma-relate gyud nimo gihapon sa tanan nimong ginabuhat is you need to love what you do or you need to butangan gyud mo siya love. And then of course, with that love kinahanglan nga nakasabot pug ka sa imong musulod gyapon ang understanding, di ba kay ug wala ka kasabot ba ngano ginabuhat man ako niya, nganong gaspen man kog inani ka, ngano ginakapoy man ako kung sa paraan ni. Kung wala ka kasabot ba, wala kay driving force, equals to wala kay love. So ang resulta na is burnout. Bay, have you ever been this matured? Grabe atong mga chika-chika sa una, unsa raman to eh. Paano ito mga binata? Pero wala ko na-expect ba nga, sa inani gani nga aspect, first time nako nakadungog sa imo og kaning inana nga, seryoso? dili mo, dili po, na may mga times nga magseryoso, di ba ta? Pero kanang, ang imuhang perspective sa outset ba nga, wala ko na-expect nga naaday kay inana nga perspective. No? And then, makahappy lang dyan kayo kay nakaoy, amo ang baby girl. Wala, baby. Baby girl would explain. Baby. Bitaw, you are exactly right, Day. When we say love, it's a very big kaning, it encompasses a very big kaning topic gani.
Like kung kita lang duha maghisgot sa gugma, I know dili na to matungkad yun kung unsa kalalom ang gugma. Kay na ako'y nabasa, or this is very common no sa if you would be reading the Bible, there are different kinds of love kaning ginatawag na atay ginatawag nga gugma towards the opposite sex. That would be eros. Anya na atay ginatawag nga brotherly love. Yeah. Kanang gugma nato sa atong igsuon, sa atong isig kaingon, sa atong ginikanan, friends, ana. And we also have this like a very special kind of love, and that is towards, ang tawagan na niya is agape, and that is our love towards God. Kaniday, sa pipila na to ka mga tuig or bulan nga nagkuan, I have really observed nga kuan juga kanang church inclined jud ang imong kuan. So I would like to, if I may, pwede ba kumangota na if when we say talking about this agape, kani our love towards God, na ba kay experience nga nakaingon ka ba nga deserve kaya anak ko ni? Ay, what did I ever do to deserve this? Kaning grabe have you experienced God's love kana? Sige. Experience mo mo siya everyday day pag mata pa lang nimo sa morning. Mo na nagugma sa Ginoo kay gibuhi pa kanya karong adlaw, gitigaan pa kanya chance na matrabaho, mulihok, tanan nimong ginabuhat is na pod siya. Di lang. Tanan natong ginabuhat is gasa gikan sa Ginoo. Yeah. Pag open pa lang nimo sa imong mga mata mo na siya. So in general day happy kay ko kay ano jud ako nga ang gugma sa Ginoo is overflowing. Like I may not be kanang very nang ano ko din ng kanang pareha sa uban jud nga. Pareha sa uban nga kanang to the point na labi jud ang pag-extend sa effort nga magsimba and all, but motuman gud ko day nga kanang ipakita nimo sa imong lihok, like sa imong actions kay di ba murag kanang worthless man ang imong pag-serve kung sa imuhang self, sa imuhang action is nagiging hypocrite good ka. Yeah. Nga na, di ba, day? So, in my way of kanang tagaan mo ko gugma sa Ginoo, gitagaan ko niya kinabuhi. So, I may not say na kanang perfect ko, but I'm trying to be better. Like, kanang kung maiwasan mo magpakasala, may iwasan, pero namang good times, tao lang man ta. Pero, pasalamat ta nga overflowing ang gugma sa Ginoo kay wala ta niya ginapasagdan, never siya ga-judge sa tuwa, wala siya gipili kung kinsa iyang pamatawon in the morning. Dili biya tanan. Dili tanan matagaan og chance, dili tanan matagaan og anang gasa biskag pag nang uban gani kay ma-feel nila nga asa naman ang Ginoo. Maabot sila sa point ba nga mo question gani sila. Ma-question na nimo. So though dili di mo siya na at times nga kanang makapangutana ka, but at the end of the day, magpasalamat ka nga na-experience nimo tong mga hardships na na-experience nimo kay mo tong nagkanang kuan sa imo ba nag-fuel nga mabuhi, magpadayon. Same good sa katong training pa tada di ba ni ana, gi-interview ato na gipangkapoy na mo gusto na mo quit, gusto na mo give up kanang sakit na yung lawas, kapoy na mong malasan. So, si anak ko ato kayo ma'am, gi-interview man ato isa-isa sa basta, gi-interview mi ato na ma'am, kay murag low moral na mi. Tapos ako ang perspective at today, kaya ana lang ko nga, kuan ma'am, mag-thank you lang ko nga, si sakit akong lawas, kay meaning, nang gitagaan ko gasto sa Ginoo nga, mupadayon. Kung sakit akong lawas, meaning, ga-function. Yan o. Meaning, ga-function yung lawas. Kaya kung wala ka naka-feel og sakit, wala na. Rasa pa. Kani, diba? you have talked about, na-bring up na, na-brought up na yun nato ang training. Kanibay. Giunsa ni mo pag-apply ang love during dili lang katong sa Davao pa but katong na jump off na ka sa training sa training nimo as a whole giunsa nimo pag-apply ang love bay kana bay kay murag sa ako amo gong perspective bay kay murag
sana man ako day, wala jud ko kasabutan today, tinuod lang. Agi mininoy may anak. Giunsa nimo pag-apply? You have tied up the word love and understanding. Nasabtan pa ba or unsa? Naabot ko siya kasi jud tumamot mo. Gani no. Mani ako ingon si mo. Kung gid gyapon day kanang katulingon gud nako sa imo nga ang love mo na ang gapa-fuel sa imo nga. Di ba ti Carry pagkagugma on. ato? Kadang at some point murag minsan naman Imagine na daw tong dito na gid sa Bukidnon. May mo tong sa Davao rata kay makauli-uli ta. Tapos sa Bukidnon kay layo na yung kayo. Uli-uli kapoy na ka. Pero ginaisip na lang nako nga kani nga sacrifice is para ni sa mga gihigugman ako sa akong kinabuhi, para ni sa ako ang loved ones, para sa akong pamilya kay no pain, no gain. That's the goal all along. Kanang magmuagi magintag kalisod like makaingon gid tugod nga kanang nindot kinako nako inga na nga side gamay malas ko kay nakita mo ko nagising-gising. Nagising anak nakya sa gising smile. Mo to nakita nang ko Special ka ato. Sindog si te. Love pa more, love of work pa more. Ito no. Grabe ito ba? Gabi gid siya day. Like kanang Ako makaingon jud ko personally ato sa training center na gid batian ako bata as I reflect ba nga kanang ako batian yun ako batasan ito. pero makaingon makatod na I think isa ko sa toxic nga katuingon nimo og toxic imong kauban niya ikaw mag-toxic pa ka. I think isa ko atong mga toxic ko. Sige yaw sa kilid ba. No. Ana na lang ka dito wala nang oy para ni isa ka sako nga simento. Kaya Sa balay. Pabalay mo na to. Oo. Pag mo Ay, nice na motivation ba? Mo nga kanang kung mo kuan pod ka kanang kung mo give up ka, nakapaboykat na ka. So, napoy mo dawat si mo. Habaw nga lagom kay kagnaw nga. Boykat pa ka so dapat i-love din ako for work. Go for love. Umaton, nasa kong hope. Naman Rejud. Grabe ba? Grabe jud. Oh, grabe. Kung maghinoktok ato ba kung ako na ya hinoktok ka na okay murag kapuyon gyapon madrain gyapon pero anyway we are way past that kani ba nanata sa the big The big one. question the big question di ba mo big question ni kani how important is love to life? Sa ko aday kay love is life. Oh. Love is life yun day. So dili lang siya love correlates to life but directly love is life. Mm. Hala ka. Hala ka. Uy! Hala siya. Ngano? Hindi ako mapanindigan kasi lang ay. Gano. Let's say loading na ko. Ay, sorry. Love is life. Kay saan mo pag Bitipadyan ka, girl. kuan man kay lisod man kay siya. Parang saan mo pag-live sa imong life kung the moment pa lang wala nimo gi-love ang imong life. Like kung wala nimo ato na lang i-rephrase kung wala nimo gi-value ang imong life, dili nimo ampingan ang imong foundation sa ato ang kinabuhi no. Dili nimo love ang imong life. Wala jud. Walay pulos ang life kung walay gugma. Walay gugma, Kay saan nimo pag lihok. Di ba mo lihok ka kay gihigugma nimo ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Kung dili wala na nimo ginamatter, imo siyang dauton. Dauton nimo mong lawas bisag daghan kag mga bisyo, may na good. Sa unsa na lang imong sudlan bisag kabalo kang dili maayo para sa imong sudlan. Pero kung gihigugma nimo ang imong kinabuhi, ang pinga na nimo. Bay nakauna-una na noon ko. Siguro no kaning sa environment sa palibot nato karon ba makita taw mga tawo nga wala nagaamping sa ilang kinabuhi in so many ways. I think I could say nga siguro kulang og gugma. Kulangan dito gugma. It does not mean lil fam nga gugma towards other people, towards I think a special kind of love muna ang uhaw ang ato ang kalibutan ana nga gugma. That is why katong ingon ni mo earlier nga if wala nimo na nasabtan na nga gugma, wala kay pag-amping sa imong kinabuhi bay.
kung dili nimo gihigugma imong lifetime, surround nimo imong self sa mga toxic na tao, di ba? Evil people corrupts good character. So kung isurround mo imong self, paano pa nimo ma-build ang imong kaugalingon, di ba? Ay daghang mga tao karon nga inapuan ka, ginahila ka pa baba or taliwas ka sa ano ba nga dalan kung kani dapat ka na dalan. Dili ay jud ka mo taliwas jud ka. Kay tawag ka dito sa imong mga wrong friends nga na. Pero kung gi-value nimo imong kinabuhi, jud ka ay dili lang, pass lang, balag ingnan kag maot kag batasan. Mao no? Ay sam ko di man ka makisabay sa Di amo. man ka makisabay. I love my life man good. I love my life. I love my life. I think they no katong sa ato ang conversation karon. I think God had showed His love sa imuha through giving you a kind of understanding nga wala sa ubang tao. Salamat. Dagan yun, dagan anas pa rin nga kanan. Char. Understanding. Oh. Feel na ko, nakuha na ko sa mama. Kaya akong okay. mama is... Credits to auntie. Credits Hi, to mama. auntie. Kay, ingon gid ang line gid ni mama kay, bahalag ikaw ang musabot kaysa kung ikaw ang sabton, di ba? Mas lain pag ikaw ang mga tao nga around you ang mag-adjust para sa imo. Balain siya. Bahalag ikaw ang mosabot kaysa Ikaw. ikaw ang sabton. So, nga na ang way ni mama nga kanang pag-love, kanang grabe siya ka understanding sa akong papa. Ay, char. So, Kanang pisa sa amo agod, like, grabe ihang pag-extend og patience, nga na, tanan na siguro mga mamay nga na. so perhaps kana value of understanding na reflect nimo kang mama sa imong mama. Isa sa mga influence sa imuha. Like, muna parang maano gud ko sa kanang yung mga situation na murag kapoy naman kay ni, murag ganong kanang kapoy nagigdilog mga nga tao ba, pero the moment you understand kung kakabaloon sa nang ilang upbringing silang balay, yun sa din sa ilang balay. Ikaw man ang naay kanang mas taas nga understanding, mas taas nga kanang patience. So mo to, malab na lang po mo siya kadugayan. Nanapog ko inahuna anday. Daghan na ako mahuna eh. Naman, dagan mo kaguna-una. It's kana imong understanding gani, dili man guna siya kanang nakuha lang nimo out of thin air, di ba? Kana siya nga understanding, kana nga klase nga kadako nga understanding is bunga siya out of something. Out of kaagi sa kinabuhi, and with that kind of kung unsa kadako ay imong nagian, inana pud ang kadako nga imuhang na-gain. And having that kind of understanding in ana kaway din na kadako nga understanding, I can't even think of what have you gone through life to have that kind of understanding. And I just want to tell you, congratulations for sticking up. For your understanding. Gosh, yung straight akong in English. Bye! Nanay ko ka English major. Spontaneous. Congrats, Day. Super cutesy and spontaneous. Kaya ko na unsa pud kay mga kaagi ni Bonnie, no? Siguro dahil ka nang maingon na ako nga sa amuang family, nga nagit kanang kung wala magud ka na race nga ang uban magud kay dato anong matag nimo sa ilahang tanan ba, kung kami gi-race man mi nga dili mi dato, so ma-appreciate gud mo ang pinakagamay sa mga butang nya. Dira mo pasok ang kanang understanding nga kanang mo ana maganda si mama sa unahan sa nato si ate ana sa una kang ma-feel na ko nga di man siya ko love ni mama, di man siya mo love ni mama kay murag naay pinalabi. Pero magkadako ka kay ma-understand nimo siya nga love me nila mama, naalang gyud need i-priority kay same kay siya man nauna, so siya sa ana niya kang og time na pud namo kami na pud, so nakasabot so ka. nakasabot ko ato nga dili to pasabot nga naay pinalabi. Dili murag gina-race pud ni mama nga na kay patience baka balo ka maghulat sa imong turn. Grabe no. Ana ba? Sound na niya.
Talo ba mi no? Ah. Jud ba mi adunahan, wala mi yuta. Pero nami yuta sa sako. Kuko. Ay sa kuko, limpyo pa daw ang kuko, so wala. Na Grabe, so no? kanang makuan jud mo nga, you need to extend your understanding na bata pa ko ato kabalo na ko mo sabot. Uy, kami man sigurong tulo. Tanan man siguro tanagin tay part nga kabalo ta mo sabot. Pero pag padako lang sa tuwa, medyo mawala siya. Mao, murag dili na very common no, nga dili na to masabtan ba, pero pag kita na pud ang naa sa posisyon, like naata sa posisyon nga kita na pud ang provide, dira na ta makasabot bay makasabot nga nga mo dito nga. pantog ra. Pantog di nga to. Love man jud di ta. Ah. Love lang ta wala le budget char. Ay, Char. Love man ta in many ways. Oo. Mm. grabe no. Muna akong na sa atong conversation karon muna ako na appreciate very much sa imo kay before unsa ra mo to atong mga ila-ila sa kuan pero kana pala nga understanding ba ako kasyong. Thank you Lord. Wow. So Lil Fam na nata sa atong ginatawag nga kanay wala kalimot ako bay. Ay nara, little learnings. Naunsa naman kuha ni bay. Learnings. Little learnings which means kabulon mo na Lil Fam ato ang mga takeaways. So before na ako isulti akong takeaways ni Madam ang little learnings ni Kwan. Katong very short nga Kwan gyud. Pak. Ano yun? Little char. Libog ko sa char. So takeaways about our today's session that love and life. Isa lang yun ang akong maingon day that love is life. And love means understanding. Kamo nila sabot. As for me, Lil Fam, mao na jud to bay. Mo jud to ang pinakadako nga akong na-learn. Though it's common no nga kana kung imo siyang i-treat ba nga syempre kung love nimo dapat sabton gyud mo siya kanina na gani but if you try to look it in another perspective kana magud siya nga love is equal to understanding. Di lang siya applicable ba sa kanang uyab-uyab nga love na kung imo siyang i-apply sa tanan aspeto sa imong kinabuhi Pamilya. like sa imong pamilya, sa imong workplace, especially sa imong spiritual life. Kung wala ka kasabot sa imong spiritual life by then perhaps maglisod jud ka og express og love. Like for example, nahisgutan na mo ganina kanang mga tao nga wala nag-amping silang kaugalingon, mga tao nga nakapangutana ba nganong naabot man ko ani, ngano gihatag man ni sa ko kung dili man gud nato na masabtan or dili nato siya i-try og tan-aw from another perspective, then dili gyud ta maka-learn og love bay. And that is I think what the world needs most right now. A special kind of love. Dili lang ng love towards the opposite sex, but a really a very special, a deeper understanding of what love is. And that is, dili man to little learnings, bay, taas man to. Bito. Mali man ko. Tingala ko. Ikat na lang ni bay, hapit na tayo mo, ikat na lang. Super long learning. Pero, that is my takeaway. And also, malipayan po ko kay na-hit na to ang atong objective ba. Kani-kani, unsaan na to pag-relate sa love to life. And that, ma-learn na to ba, unsa gyud ay ang kinahanglan sa kalibutan karon. And that is nothing else but love. Thank you so much guys sa atuang episode karon. We are very happy, we are very blessed to have Ma'am Bonnie Jean Te. Char. Gi-complete to. Dili de. Bonnie Jean Te to have as our guest sa first episode. Uy. Sure. Bay mo ang first episode bay mo binyagan bay. Sa first episode sa ato ang yabag na puno ang laway akong tab. Dito oras na nagsugod. Basta nag-time ko 30 minutes. Nana tayo 15 seconds. That's all. Pero anyways, ladies and gentlemen, daghan kayong salamat sa inyong pagstay sa amoa throughout this sa amoang gipanghisgutan. I don't know if it makes a big sense sa inyo but alarm na bay. Pero sa amoa we really have learned big time this afternoon and thank you kayo day. Unta dili ka mapulan. No? Balik-balik ba ha? Hello, bako kalimot ko bay.
Pangtanong na ko siya, what's the life of the CEO? Pangtanong, ay, dili, ani na lang, naaman ka karong, Wala may halang. huy, karong season ender. Pangtanong, di ka ba, di yun ako kalimot. And then, ayaw po mo kalimot, bay, sa pag-follow sa iyang page. Bonitas Bling, naana siya, I think, 800 followers. Ambot. Wala ko Bay, power kay bay, nagsugod rami og, nagdungan mig sugod og page Lil Fam. But what like a video day? Gani no? What video? Pero ang nakakuha mo gud niya kay consistent mo gud siya. Wala nakaroon. Sige lang kay makapalit tag 13? Dili ko. 13k. Wow! Kung dili ko lang ikuan man na daan man na account. So, mana ra gyud na siya. Dili oy, nakikita ako 300 followers pa na sa una. Kay lapas na tong time. Pero na sila, makasabot na sila. Ay mo kalimot bay. Subscribe bara follow og like sa iyang page Bonitas Bling and then naa mo like and makita share. dito mga arts and crafts. Art and Nga, crafts. pwede niyo ma-avail at a very affordable price. Bonitas Bling ay kalimot. Thank you, Day. Ayaw po di kalimot i-promote akong little faith. Ikaw promote. Follow mo sa For account. more Ay, interactive and kanang live pondering videos like Little Faith, guys. Dagan Yeah. jud mo makatunan, di kayo magsigig tanong vlog nga walay pulos char. Char lang. Ikaw ba na kay mga ay na lang. Mataas sa punit time nata. Bye-bye Little Fam and as we sama sa amo ang ginabilin perminti sa inyo ano nga mga very the world shaking. So tagline bay kalimot din ko sa kumakon. Lil Fam, ayaw kalimot, always remember All it takes is a little faith. Bye-bye.